Nya itata. Di man ala to. Ato iban-banog. Magpay. Apa yung nagtiji balay mo ya? Tari. Ah? Ano dyan? Tata? Ay, ta. Ano na? Ano ta? Di balay mo? Nagpak. Apa yung nagtiji ya? Sige kay birthday. Hindi ka ganda? Jay, maganda kami Jay. Paparta sigaw. Asidig lang. Asidig lang. Kasi tig ka lala 30 minutos tanga umululin. Asidig pa kay ata. Ayun na banda. Ayo Jay, Jay. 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 Kinakto lang naman Jay. Nagasidig pa yung nagasidig bagaya man niya. Kita nakita kapanjok na eh. Ah. Ayun na. Kita kapanjok, nakita mo na kita. Ayun na to yung kabalyo. Lagi na? Ay ta? Okay. Kabalyo mata? Wen. Mga Highlands breeds na kita. Highlands Bridge, taga-tugaya ma. Highlands breeds. Madida mabiyag di patag ata. Ah kita? Once nga mapan di patag matay dan. Dito da ba matay da kita? Matay da. Highlands na kita. Highlands Bridge ni. Kahit dati mga oxygen nga mga kwa. Pare apay man nga oras ti inanaya. Ag may sa oras ka mo tituyon. Ano ka asidik man lang di ko ata. Asidik man lang anan. Sitig lang anan. Wen. Ata? Ata may isang kanta. Ata may isang ata nanan ni ata. Ata? Hoy, natag ka lang. Upay na tayo natin marabyanan. Duda ka. Are gore ka man. Naman ti damag ko. Kaya. Jungle mo atin pare. Ah, ay nagpidyo balay mon. Madi ko lang ato nagaji. Gate yo pala datoy. Madi. Anya? Imon mula da papay di da tatang ko. Di ka Last month lang ato eh. Humpay. last month. Humpay di last month ato eh. Ano ba di last month datoy? Kasi da ato siguro na abunwan na ba? Nagpartakman nga mo. Nagpartakman nga. Iso ating ako. Sa ating adalan mapanjay. Nagsamukbot ton pare. Madi. Ata di lang wala na dyan eh. Ata. Oy. Sa diretso lang. Ha? Madaklang manganan pare. Gawin ako. Madi arta sidta na. Pare entan. Ate sidigan harta lang kanto ni. Talong oras tam ating magmaglan pare. Sidigan. Anya dato ini at least adating mga kwamot bantay atoy pare nga mapay datati ko makalabas-labas sa ti serbisyo to. Ata di Ferrari ni dad. Ay ta Ferrari. Ferrari. Iso ti pang patagyaw. Loan mower. Kasi medyo ko kami kay loan mower ni dad. Wow. Sidigan niya ata ka na. Ferrari tigam gamitan nyo at ha? Akunting guys lang rin. Grabe Ferrari. Iso pang patagyaw. Uy, niso. Nagba ng kan pare. Mahirap pa nga eh. Ako namin yung Bugatti. Ang Bugatti? Ha? Grabe ah. Okay din ang pare. Pag 5 oras ta nga. Magmagnan. Kamu man. Pati man po si Balemon. Hindi ate asidig mo lang. Kata kami yung Madayo Basit. Madayo Basit. Katatangan. Ada dyan kita Argentina nih. Argentina. Argentina jay. Sa aja siguro. Apay, ay, ito duman ulit. Ito daw. Ajay. Ajay. Kure ka man. Apay kasta ti tudom. Apay kasta ti tudom. Iji pa dirich. Babati bantay pa eh. Okay ni nang pare. Nagdayo mo may sapay mga mabantay so may kasta ray. Ay pinaggulam kas jay na eh. Sa? Iso man lagayam nga bantay kasta. Kasta pa yung kini na lagi di. Buisit ka. Nagasilig mo lang. May isang bantay ba? Kita mati kanya kanya anak pa kanya nagalkalangatan niya. Hindi ka pa yung nalilanglang na tata. Nya kay data garod. Nababasa. Moist. Moist. Pugs. Okay lang ta ko makasang pati ka ente luto-luto di balay. Nababasa ako awiton pare. Nagdagsan pa ito awiton ta. Okay. Apa niya dato yung awiton ta ya? Kada kita balbalon mo. Tumadi ka mabisin di dalan. Kunak man dati ka anjing ato. Ada kan jay. Sapay lamang kasapol ti manok ko. Tol, ayan ay natatun tol. Atoy naratitan. Ha? Nya datoy. Ate. Ate ti kwami. Ha? Anya datoy. Atoy. Atoy resource mo?
Madi, uwen, misa nga resource mi pila nga ta. Wak nang kan pare. Uwen. Ate karot taman karot patalag payso. Ha? Payso? Boy, andyan na si Daddy Boy. Kanina pa kayo hinihintay, sir. Yung dalawang baka nga, natumba na eh. Ay, good. Tumba na? Sige, sabihin mo na ano. Papatayo mamaya. Mamatay na mamaya. Kasla naman din nakan sa mga paunugan pare. Madi, kwa. Dapat precaution na gamin ito. Kino COVID. Talaga nga na stricto Kinu-COVID. ti ko ayo. Stricto kami. Pati si kakis stricto daw. Sige, siyempre, alcohol na pa yung. Alcohol pa. May sa. Anya data kita ni. Anya data ta. Di, pakita ko na yung mga kabalyo. Kabalyo mata? Kabalyom? Uy, naging kabalyo. Nang kan pare no kabalyom gayam. Mga Hybrid? Hybrid, mga mula. Ata? Mula. Mula nga mga kabalyo na kita. Atoy? Uy, na kita. Adyan nakan nata nalang nga kuajay. Oh. Nalang nga kumasta, nalang nga bread. Oh. Ipren. Ipren. Kakanagan kami ah. Kuata, chikstirada ata nga kwa. Ata nga kabalyo? Chikstirada ata nga kabalyo. Baglang nga tabadak kasta. Uy na. Kanagan kami lang. Uy, kanagan. Hama mamin nga ipren. Kan nga mamin. Ano Paiswata. Lala. Madin sa mga content natin pare. Kalala personalan sa mate ko kapon. Personal sa ang content ang Okay. Kuntit lang man. Papaguntanak. Ata. Kaya mga kwa, timira. Intahin ka rin ta papantayin di balay mon. Dan. Resource pa yato nagbanugon pa rin. Si Army pa lang ata. Si Aryo ata. Si Army pa lang ata. Ba't ko nagbanang ka Dahil dahil jay kusina me. kusina. Kami nag-adayo ti kayo. May isa ka bantay kusina. Fine. Di may isa ka no umisbo ka. CR May sa mga bantayan May sa mga na. bantayan. Basta kalawat ikaw may kasa kami kabanay. Naglawat din. Ngayon di pare. Iti kusina no makisisbo ka. May isa ka bantay pa. May sa bantay pa eh. Kininanak hindi ate nga balay.